Arestado ang usa ka 25 anyos nga lalaki sa gihimong anti-illegal drug operation sa Basilan Police Provincial Office didto sa barangay Parang Basak nga sakop sa Lamitan City, Basilan Province. Niadtong Lunes bandang alas 4 sa hapon. Giila ni Police Executive Master Sergeant Zapatel Sidik ang suspect nga si Javier Ismael Misala, 25 anyos, residente sa nahisgutang lugar. Matud ni Sargento Zapatel, nagpahigayon sila og drug buy bust nga may resulta sa pagkasikop sa suspect. Na-recover gikan sa posisyon sa suspect ang upat ka selyadong plastic straw strips nga adunay sulod nga gituuhang shabu, usa ka disposable lighter ug ang 500 peso bill nga gigamit isip buy bust money sa mga operatiba. Ang mga ebidensya nga nakuha gikan sa suspect gidala na sa Basilan Provincial Forensic Unit o giandam na sa Provincial Police Office ang pagpasaka og kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa suspect nga si Javier Ismael. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.